rin ako. Ay, maglugapas ba? Gabay na kayo. Oh, 10 lang.
Isa. Cheese toy, cheese toy. Ay, wala pa ay. Ay, wala pa ay. Eight, nine. Gihatag, gihatag. Araw kasi, walang dili ka. Wala pa, wala pa. Oh, kamu na po. 8-9 gyapon. Wala? Sila? Wala pa, ilangan na po. Uy, wala pa, uy, ilangan pa ganito. Ibalik na ako sa kuwan.